Samdan ang duha ka magigsuon sa Rambol sa Barangay 2A sa Davao City. Atol sa itabo, usa ka senior citizen ang naangin. Ano ang report ni John D. Esteban? Nabulabog ang mga taga Purok 7, Barangay 2A, Davao City, Huwebes sa hapon. Dihang nagkagubot sa lugar. Sa video makita nga gitabangan og puspos sa mga lalaki ni biktima. Hangtod sa miduol ang asawa sa biktima og nagmakiluoy. Hoy! Hoy! Ayun pa kapilapil! Ning nakablo og pangibabaw nga suot, bisan nahupay na ang kasamok, wa pa makontento, midalikyat pagyud og sumbag. Taud-taud pa, miabot na ang pulis o gipasasan ng mga nalambigit sa kasamok. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang area. Nahinabi sa news team si Michelle nga usa sa mga nakulatahan. Og siya usab ang isuon sa gitabangan og kulata sa video. Duha ka bulan pa sukad nanganak si Michelle. Gipakita niya ang mga nahiagumang bunog ug samad sa lawas. Sumala niya, nag-inom ra sila sa iyang igsuon niya tungtungura. Apan kalit kunong naay nang hagit kanila nga mga nagtambay sa lugar. Nay niingon ma'am nga kana ang pagawsa na sila dara kay tabangan. Ang manghud nako mo'y nakadungog ma'am, ana na pud siya. Hala kati patay tabangan daw tati. Ana siya. Pagawson daw og kinsa isog kay tabangan. Karon dining gawas ko ma'am ning ana ko. Nganong tabangan man ta nga wala kan tanang hilabot. Wala tanang hilabot sila, wala putay sala sila nganong tabangan man ta. Mo na to ma'am nagkagubot na. Dihang gitabangan na ang iyang igsuon og kulata, didto usab daw siya mikuha og sundang. Apan dunay na angin sama sa senior citizen nga si Tatay Carlos. Naiga dalag sundang ang babae. Paingon sa ko amaw to nga pagtigba siya, wave ko gamay. Ang laki kay gadala magbunal dito ko naigo. Asa ang igo nimo tay? Pakita na tay. Dire sa ulo. Bukol. Oh, kining sa likod ako. Gabi pati hubagan ni. Kinin dire sa dughan oh. Dinito na itabo tong kagubot dinhi sa Barangay 2A kagahapon o gani makita ninyo naara dira no ang outpost sa pulis. Sumala sa Davao City Police Office, dungagan na nila o personahe ang maong area aron malikayan ang susamang paghitabo. Matod sa San Pedro Police, ilaha pang ginaila ang mga nangulata ug kung madakpan pasakahan og kasong physical injury. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.